Gik. Ngayon lang. Pagsunuray ko na mo kahit pigilan at magkilid. Murag karang bayot oy. Murag karang bayot. BJ kay murag bago nalutas.
naog motor, pasos, babaw. Naog gas motor, largo, naog motor. Parking, taro, parking ba? Mag-pictorial ta. Hinahinay ba? Hinahinay lang. Ya, tuyok ka sa, tuyok ka sa, tuyok, matuyok. Ge. Tunga mo, tunga, tunga ba, tunga. Labang, labang, labang. Ge, ilaga. Ge, sakay motor ba? What may dig lakaw, ay dig kuanan. Oh. Palami be. Asa pa. Una, G. Labang ba? G, labang.
Pa. Pa. Gabi na, boy. RJ. Tingnan natin kung tama ng mas. Para sige mo. Fire ko. Gilaga naman. Oo, sa tayo. Tara, boy, picture mo. Alay, tatangag mas lagi. Nihini lang mo kay dita kagukod. Bawar mo padi makurug-kurug. Sayo ba? Diyan sa sabi. Igat dito na last na. Igat yan lubot di ba? Kita ko ang pa ba? Diba? Ayo ba? Ayo ba pag ay lang mo pagpalawi pa badlong lagi biji. Ya pala ko. Ara di dong ata dadi. Ara mo baboy pag to sa tubig makasa na tana. 13 minutes na nito. Ay di sakto ra gilang. May no poker masumpay-sumpay good. Kapit-kapit ba? Makita sa nimong paa dia to. Nag-short, bako nag-short. Okay. Ato agi ba ato padong atos binyo ba? Wa naman ni motor, di naman ni talig, boy. Di pag nagitip pa. Nitira ni. Nag-play na boy. Nabi na ito kar di saya di. Karimuda ra ba ni? Ay, dara, binyo nila. Ay, pare, nagapog team sa una, no? Sayo ba? Karimuda ba? Tapa di biji to. Lembut di. Tunay. Isa po na tuhod. Pinatuhod ba? Ano ba? Itlog na binisok.